ang kadaghanan tungod kay bisan asa ta mo tan-aw karon sa social media wa na lang gibalik-balik ni Father Darwin nga ang mga nagabaton og kaalam sa healing and deliverance nga wala sa simbahang Katoliko usa daw ka Dios kulto o iha sa demonyo na nga. Father Darwin, ako ang sulti lang dili sa pagpanghilabot kundi sa pagsubay kung asa ang tinuod kay matud pa nimo ang mga kaalam sa mga albularyo kun pit healer iha sa demonyo mga ako ning gihimo aron imong makita o aron atong masubay o mahibaw-an kung asa ang tinuod kay sumala sa imong istorya nga pinagi sa imong holy exercise oil ang mahidiran ana o muinom mapainom magmanipis nga ang albularyo busa. Andam ko nga mo dawat sa imong mga panultihon nga moinom tang duha sa imong holy exercise oil aron makabalo pud ko kung gusto ba puding ako ang nakatunan o dili o kinsay sayop natong duha o sayop sa tanan nga mga pit healer o sa imong pagkapari.